Nagkatauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungo o tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas ng Sibiyahan, 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500 ug ang mupagkana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:55 na o karon sa ato ang mga detalye sa ato mga balita sa Atraka Balita 940 sa 94.3 City Light FM. Pasito ang detalye. Nasa pikas linya si Kaela Kay nanuka dito sa may City Hall. Ning ato nga dakbayan. Ako sandayon Kaela Kay may butag. Tira! Gisugda na kagapong adlaw ang Mayo 17 to 2021 ang pagdisinfect sa mga local ug national nga buhatan. Lakip na ang mga publikong luna sulod sa Tanhay City Hall compound. Kay panguluhan ni Mr. Don Ray Kalumpang inubaran sa tibok puwersa sa Tanhay City Disaster Risk Reduction Management Office. Kinumduma nga kaniadto miaging adlaw niluwat og kamanduan si Tanhay City Mayor Ronaldo Concepcion aron ma-disinfect ug masiguradong limpyo ug luwas ang tanang nagtrabaho sa Tanhay City Hall. Karon mo ikaduhang adlaw sa pagdisinfect sa naasoy nga luna ug ugmang adlaw Mayo 19 tuig 2021 balik opisina na ang tanang empleyado sa kakaraiyang mga buhatan. Nasayran nga sa pagkakaroon naa pa sa work from home setup ang mga empleyado sa Tanhay City Hall. Ang LGU Tanhay City ang nagpadayon gihapon sa paghataw og panghimangno sa tanang tanhayanon nga hugtanong mosunod sa mga local health protocol sama sa pagsuot og face mask, pagbaton og pagmintinar og kalimpyo sa lawas, pag-obserbar sa physical distancing ug kung mahimo likayan ang pag-adto sa lugar nga adunay daghang tawo aron sa atong pakigbisog panagiusa og pagtinabangay atong mapugnan ang pagkaylap sa sakit nga COVID-19. Umaw kadto ang nakuha nato nga balita sulod sa 24 oras sa Dilipa. May pagpaminaw sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva sa 923 Avenue Aquatica Essentials kanimutan sa Rizal Street, Barangay Ilao, Tanhay City duol sa Karaang Ice Plant. Apil na usab diha sa MJ's Eatery nilang Sir Ondo, Ma'am Barbet Marimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovin, Ma'am Adelfanio diha sa Barangay Tugas ug di Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City, Ma'am Christy diha sa Totos Eatery sa Tanhay City Public Market nga kanunay gyud nga nagpalanog sa Atraka Balita 943 sa ME500. Proteksyon garantisado sa muscle man, garantisado mo pakusog ug mo pabarog. Sa Lahbubusop training nga himutang sa Mabini Street, Barangay 2 Tanhay City alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publiko walay pili na diri sa gawas kini nga nakakro sa mga correspondent kay lakay may buntag naton tanan. Atraka Balita 943. Okay, laing nga lokal nga balita. Gibutyag ni Barangay Kapitan na Felix Barba nga ang budget sa ilang barangay sa pulo sakop ning syudad sa Tanhay. Ang kada sityo sa mong barangay ang iya kining gipunduhan o gihinan karong tuiga. Matod pa ni Kapitan na Barba nga adunay 4 milyones nga ira sa ilang barangay nga adunay 800,000 ka pesos sa 20%. Kini gibahin-bahin sa mga sityo sa Barangay Pulo para sa pundo sama sa concreting, pathways, street light o mga honorarium sa mga official sa ilang barangay uguban pa. Sa isip usab ni Kapitan Barba nga wala siya budget o usa kung dili iya kining gipang apod-apod ang kada sityo sa ilang barangay.
Ani ang pamahayag ni Kapitan na Felix Barba sa Barangay Pulo ning siyudad sa Tanhay. Sa amo, sa council, amo na siyang gibahin. Ang kada sityos, naadyo na siya naadyo na budget para iya. Wala ko mo budget og usa para itingbon. Pananglitan, ibutang nato sa sityo kang amok. Sa una raman yun na, so na problema nila, kana ilang dike, so nanay dike. Budget niya pong dike, pero takapin ras gatos ang budget sa plantation, na dyan po tayo pathways, fabrication of footsteps, sa asyutes, repair anang atundalan, anang naamantay, gitawag sa tamburong, na dyan po tayo fabrication of footsteps sa sityos, para asyutes, sa kang amok, pathways, sityos, fabrication dyan po, paingon po dito sa Kili, sa Baybay. Mura na yung mga budget atong nagay na sa atong 20% ha. Mamantay, itong uban, lain naman ito uban sa livelihood, napay sa electrical nato, sa street light, sa graveling, na road concreting, naaga po na siya. Pero dili gud kaparehas anang budget nasyonal. Yung gahin-gahin ra wala itingob. Kaya ang atong era nato ron sa 20%, ang atong era ron sa Barangay Pulo is 4 million. So 4 million minus 20% natay 800,000. So ang sobra ana tunanos mga PS, mga honorarium sa mga barangay official, honorarium sa tanod, sa ana. To ana dito gibahin-bahin na. Pero ang 20% gibahin po na sa kada sityos. Kini ang Atraka Balita 943. Giklaro karon ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga sud semana naka-schedule ng ilang committee meeting Miyerkules, Mayo 26, 2021. Kainomduman nga sa pag-schedule sa ilahang adlaw sa ilang committee meeting sa mga membro sa Sangguniang Bayan member sa lungsod Pamplona, mikabat kini 45 minutos ang pagdebate nini tungod kay nausay mga kakulian sa mga schedule sa niadtong nakalabay nga Martes, Mayo 4, 2021. Matod pa ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga karon semana sabton usa nila ang mga naka-schedule nga mga konsyal sa lungsod kay aduna kini mga appointment sa adlaw nga Miyerkules kon ugmang adlaw Mayo 19 ito 2021. Dugang pa ni Konsyal Tolentino nga ila kini nga gi-suggest sa tanang mga konsehal nga sunod semana Mayo 26 ang isit na nila ang adlaw sa ilahang panagtigom sa komitiba mga alas 9 sa buntag. Ani ang pamayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Since aduna namang goy mga schedule nga nakaset ato rasang gihatagag konsiderasyon si Councilor Shari si Councilor Baldado nga aduna na sila nakaset for the next 2 weeks. So ako na lang gi-raise sa August body nga kanang basic pwede nga ma-start na lang nato ang committee meeting May 26 and then the following Wednesdays after that at 9 a.m. ato na gina siyang i-blank nga wala tay laing engagement for that unya nakasabot raman sad sila. Hopefully tuloy-tuloy na ang ato ang pagpanday sa maong ordinansa. Ang Atraka Balita 943. Sa usab ni Konsyal Tolentino bisan na naka-schedule na ang adlaw sa committee meeting sa Sangguniang Bayan member iya gyapon papadad-an og communication letter sa dili pa moabot ang adlaw sa panagatigom. Ani ang pamahayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Sir, required yun na siya sir kay para official gyud ang ato ang maong gipatawag nga meeting. Aduna tay communication last Friday para unta sa yesterday nga meeting kay mo may among gi-agree nga available sila. Unya sad to say wala gid to siya madayon kay aduna sila conflict na sad at the last minute. Kini ang Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Padayon karon ang lisgutanan sa Congress ang bakuna batok COVID-19. Kini mo gipabalo ni Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa segundo distrito ning lalawigan sa Negros Oriental. Matod pa ni Congressman Segarbaria nga sayod nga ang tanan nga baling hinaya ang pag-roll out sa mga baksin
kung bakuna bato COVID-19 sa nasod nga Pilipinon. Dugang pa ni Congressman sa Garbaria nga kung mahimo ang Department of Health kung Departamentos Panglawas, tugutan ang mga pribadong sektor nga mo negotiate sa mga giaprubahan nga mga kompanya nga adunay mga bakuna ilabi na sa bakuna bato COVID-19. Sa isa-usab ni sa Garbaria, kung ang gobyerno mo itahasan kanunay niini hinay gyud kini o daghan nga magtabang mas maayo kay mabakunahan ang tanan. Ani ang pamahayag ni Congressman Manuel Chiquiting sa Garbaria. Focusing more on the COVID crisis that we are into, the pandemic, and what the government is going to do. Definitely, because as of now, atong the rollout sa vaccination sa Pilipinas very very slow. The record shows nga as of I think May 1, as of May 15, a total of only 2,921,000 ang na-vaccinated first dose. Second dose is 675,000. So baling hinaya, no? Well, I think the best thing that the government can do, DOH, is allow the private sector to negotiate with this kanibang mga approved kanibang companies that has the vaccine, and let them inoculate or vaccinate the people sa ilang respective companies. That is one way we can really kanabang fast track the vaccination sa ato ang nasod. Because if it's going to be only the government, it's going to be very very slow. Hinay jud kayo, but if daghang kayo magtabang to vaccinate sa itong katawa sa Tibok Pilipinas, I think it will be much faster. Maybe in a month's time, we can hit some 10 to 15% fully vaccinated na. Basta i-allow lang nila. But also now, imagine, as of May 15, 2,921,196. That is based on the records that I've been reading now. So, balik hinaya. Kini ang Araka Balita 943. Laing nga lokal nga balita kung katapusan nga lokal nga balita. Balik trabaho na ang EBC President sa lungsod sa San Jose nga si Kapitan Mercy Uy kinsa na suspenso og 6 ka bulan. Ang EBC President nga si Uy ni kumpleto sa iyang 6 ka bulan nga gikas pagsuspenso. Mihuman siya ni adtong Abril 28 tuig 2021. Kinumduman si Kapitan Mercy Uy maoy napili isip para representante sa mga kapitan sa Hawanan sa Saguniang Bayan member sa lungsod sa San Jose. Si Kapitan Uy gisuspenso tungod sa anomalya sa Special Amelioration Program KUNSAP para sa ayuda sa nakalabayng tuig. Sa niaging Lunes, Mayo 3 tuig 2021, mi-duty unta kini siya sa Saguniang Bayan member sa lungsod sa San Jose apan wala kini agi-recognize sa SB member. Sa maong lungsod tungod kay gipangitaan kini sa dokumento nga mamatuod nga mihuman na siya sa iyang pagsuspenso. Kagapong adlaw sa regular session sa konseho sa lungsod sa San Jose, formal nang gi-recognize ang EBC President nga si Mercy Uy tungod kay aduna na kini siya ipapel nga gidala or certification matud pa ni Presiding Officer Vice Mayor Milnick Rugronio. Ani ang pamahayag ni Vice Mayor Milnick Rugronio diya sa may lungsod sa San Jose. Ang Vice President nga na-suspend. Yes. So, atong October 28, 2020, usa sa mga barangay kapitan ang among EBC President diri sa lungsod i-suspend tungod sa anomalya sa SAP katong Special Amelioration Program nga tag 6,000 siguro. 6,000. So, kato gi-implementar to atong Oktubre 28. Unom na siya ka bulan nga suspension sa panerbisyo. So, appeal na pod ang serbisyo niya as EBC President. So, kay ang iyang temporary nga dili pagserbisyo kanang yang suspension tungod man sa legal nga rason. So atong Oktubre mo to. So ingon siya nga atong April 28 na kumpleto na daw. Pero siya ra po'y gasulti. So nangita may og ebidensya or proof nga na kumpleto na gud na tinud anay nga na kumpleto na niya nga
na serbisyuhan niya ang katong 6 ka bulan nga suspension. So atong mga niaging adlaw wala man siya na ipakita ang iyang gisulti ra man nga nakumpleto niya. Pero klaro man gud ang balaod ana nga kung legal cause ang iyahang hirason sa iyang pagka na dili siya ka serbisyo temporarily, so kinahanglan og naay dokumento nga pagmatuod nga nawala na tong rason nga nahimo siya na suspended siya. So wala na among gipangita. So wala man siya kapakita atong mga niaging sesyon. So wala ko na mo to siya na-recognize. So ganina naman siya gi-submit nga certification gikan sa kuan nag-implementar na ganina na okay na siya. Kini ang Atraka Balita 943. Si Vice Mayor Melnick Logroño sa lungsod sa San Jose. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943. Portion is brought to you by Kini ang Atraka Balita 943.